ug ang katapusan mga kagalaan usa siya ka Dios nga magausab sa tanang butang sa iya unyang pagbalik. Adunay usa ka sugilanon mga higala sa usa ka dato nga amahan nga dunay usa lang gyud siya kabugtong anak. Kani nga amahan nga dato ang iyaang paborito nga buluhaton mao ang pagkolekta og mga mahalong gyud kayo nga mga collection sa art. Yang gitraining ang iyaang bugtong anak nga mahimong usa ka professional art collector ug tungod niini mga kahigalaan nalipay siya nga nagsud-ong sa iyang anak nga usa na ka maayo nga art collector. Usa ka adlaw tungod kay nahitabo man kini dugay na ang iyang anak gitawag sa pagsilbi sa iyang nasod ingon nga sundalo ug pipila ka bulan nga nawala ang iyang anak. Nakadawat og telegrama ang iyang pinalangga nga amahan nga ang iyang bugtong anak namatay sa gubat. Ang usa ka amahan daw nawad-an siyang paglaom na puno sa kagulanan sa iyang kinabuhi nga ang iyang bugtong anak dili na mobalik nga buhi ngadto sa ilang panimalay. Pipila ka adlaw miabot ang usa ka sundalo nga nag-claim ngadto sa amahan nga siya mo i-rescue sa iyang bugtong nga anak ug namatay ang bugtong anak sa iyang pagtabang ug matud pa sa mga sundalo, "Sir, ako kato ang gatabang sa imong bugtong anak. Dili man gyud kayo kumaayo nga artist apan sa diha nga nahuman ang gubat, sir, naghimo ko og usa ka painting nga ako nga gipintal ang imong anak. Dili man kay di maayo, sir, pero in memory of your son, ako kaning gihuman nga painting ug ako ning ihatag nimo, sir." Pagtanaw sa amahan mga kaigsuunan, mga kaigalaan, bisan dili kayo to siya kanang usa ka buhat na painting gikan sa usa ka kamot nga train gyud kayo sa painting. Nakita niya mga kagalaan nga ang semblance sa mao nga painting maugyod sa hulagway sa iyang anak. Nalipay kayo siya mga kagalaan tungod niya na og iya katong gitaguan. Sa dayon nang mamatay ang mao nga tigulang nga dato, nagbilin siya og usa ka testamento, ingon nga katapusang testamento nga ang tanan niya nga koleksyon sa art iya kaning nga i-auction ug iya kaning gi-auction sa tanan nga mga tawo nga kwartahan nga maka-afford niini. Lain-lain nga mga nasod nangabot ang girepresentahan sa mga tawo nga nangabot aron sa pagpalit sa mao nga priceless nga art collection. Lain-lain nga mga tawo nga dato mianha aron sa ilang pagtan-aw sa usa ka mahal kayo nga mga collection sa art. Apan matud pa sa last will and testament, nagaingon dito mga kagalaan, ang una nga paliton, kinahanglan nga unang paliton, kadto gyud ang nawong sa iya ang anak nga gipintal sa usa ka sundalo. Ang problema mga kagalaan, kay wala giinteresado nga mopalit sa hulagway sa iyang anak. Nagproblema karon ang auctioneer. O problema usab ang mga dato nga mga tawo nga nanganha kay wala may interesado nga mopalit. Apan sa pipila ka mga higayon nga gi-attempt og baligya, wala man mopalit mga kagalaan. Adunay usa ka tawo nga miingon siya, "Sir, pwede ba nga ako na lang mopalit ana? Usa ko ka hardinero sa mao nga tawo nga tag-iya ni ining mahalon kayo nga mga art collections ug nakaila kay ko sa anak nga palangga niya. Apan sir, ang problema gyud kay $20 ra man gyud ang ako ang kwarta. Mahimo ba sir nga ako na lang mopalit ana aron ako pong remembrance sa maong anak?" Wala may lain mopalit mga kagalaan. Ang tao nga hardinero gihatag sa iya ang usa ka hulagway sa anak. Unya miingon ang auctioneer,
akong gikasubo sa pagpahibalo kaninyo nga ang tanan nga pagbaligya natapos na. Nahibulong ang tanang mga tao nga nung natapos na o pagaling magsugod. Kay di ay sa last will and testament mga kaigalaan, gibutang dito, he who has the Son has it all. Si bisan kinsa nga nakabaton sa hulagway sa akong anak, mao'y makadawat sa tanan nga priceless art collections. Mga kaigalaan, niini nga kalibutan karon, nanginahanglan kita dili art collections kundi si Ginoong Hesukristo sa atong kasing-kasing. Nagaingon ang Biblia nga kung siya anaa sa atong kinabuhi, anaa nato ang usa ka malipayon nga kinabuhi, malinawon nga kinabuhi, usa ka kinabuhi nga puno sa paglaom. Kini nga paglaom mga kagalaan, mao kani ang gitawag og blessed hope. Buhi bulahanon nga paglaom sa atong kinabuhi. Maato ni kung anaa ang Dios sa atong kinabuhi. Busa kini si Pastor Mamerto Gingging II magaingon kaninyo hangtod nga ang tao may kinabuhi pa. May paglaom. The beginning and the end. Best of all, He is my friend. He's the one that makes the mighty Jordan roll. Jordan roll. Jordan roll. Oh, Jordan roll. He's the one that makes the mighty Jordan roll. He can walk upon the water. He can calm the angry sea. And he's the one that makes the mighty Jordan roll. When the trump of God shall sound, hallelujah, glory bound. My Jesus is the Savior. Rock of Ages cleft. Maukad to ang atong tulumanon sa Blessed Hope Television Ministry. Ayon para milot may panultiyon nga nagingon. Ang sekreto sa kanapusan, mausa ka mapilarayon nga katuyuan sa paglaom. Ang pagkabot niya ng kalipay nga timos o pagbaton sa dayong kinabuhi nga bugos. Daghang salamat.